bay! Kapatay mo ato dito ilang manoy dudong bay? Wah, lagi. Ay, kau ni turun. Sama to dia, pangawan mo. Wala tawa na. Uy, asa naman to? Suman. Bay! Kapatay mo ato dito ilang manoy dudong bay? Wah, lagi. Nay, kau ni turun. Basin burit. Ay, tama. Mag-uli po dito ano akong pala nga kapintuig na. Kakapal na mukha nyo. Ay, kagapo di ako kuhan! 5 na nagpiso! Uli po na ako uli! Turaning niyaging tuig ba? Tama, akong bula po di. Kitong hirman ako si Yado. Ara de yo. Uli po na ako ni bay. Tama po di no. Ang butas po di nga kapintuig na. Uli po na ako sa yaha bay. Gunggong! Gutom na. Uli na ito ng gamit bay ba kay. Birthday ba niyan? Basta hindi kay daw ka. Araw kita yung bitaw na niya. Uli na nato ni. Ano mo? Asan mo na bismanoy ni? Mabulbul man? Ay, tao? Tama lagi mo mga dong. Kunin ba kay katubang mo kunin niyaging tuig? Abi ba na ako inyuhan na kay nakalimot na magkukuha na kay dupila na to. Sobra tuig na karon pa ninyo na iuli na nimo. Will you please repeat it? Ha? Lang ako kay sa kapal kay sa balay na yay. Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa. Sige, iuli man ka ninyo. Salamat ha. Sige. Kanay madong. So nang may butas. Ang butas ni Munay kay pinarap ni kabulan na tambay sa balay niya. Wala mo susutan ni. Hindi totoo yan. Di inyuhan na kay karon bi kuha na ko ni bi. Salamat ha. Kakapal na mukha nyo. Uli na ko ni bulan ni ba kay dugay na kay ni siya kuha ba. Ito pa rin naging tuig. Bata pa mo kuha na dong. Nakalimot naman kuha ng bulahan na kay kato. Tanawa ang tsura ni bulao. Ay nagatuig dai. Wala ni mo na uli. Na mga 5 na siguro ni katuig. Bakit yan yun na inaasal mo? Sige na lang, ako na lang ni kwaon. Sige. Salamat. Kanay mo ha, unsa man na yung hadong yo? Ulam na ako sa imo noy. Batong 5 man nagpiso noy. Tay, na mo ko'y mga manok yo. Karon pa naman yung nagiuli. Nakalimutan ko yung niyaging tuig. Ah, murag katimahog mo ba? Parang may naamoy ako hindi maganda. Ya, ako saan yung ipuson ha? Noy. Noy. Matay gipang uli naman nato tuwang gamit. Wa magyapon bagi ang gabay. Payaw niya. Apa man lagi mo dia? Payaw niya. Ay, maragwa na kayo na ba? 5 na lang may tubig ko. Pwede kayo. Ano kayo? Ano kayo? Layo ko pa ito mo ah. Sige. Sunod mo to, kusina. Okay. Pwede ba may tubig mo ha? Oh, Ba ni may tinig yung pasahag mo ba? Tuloy na ba? Huwag na kayo na ba? Laksa mo. Kulot! Oh, wala na eh. Ay, dugay yan. May barangpan mo. Agawan pa na ito. Agawan tayo. Kung pakan uta, tiba-tiba. Yun. Gutom na ko kain na. Gutom. Absent ako. Ano, magkaiwa si Manoy ron. Tara. Bang pa? Iwa si Manoy. Manoy ta. Wala ko na si Manila ron. Bara ba na kaon? Ikot sa tanan. Salamat ako. Thank you Lord. Uy, tagam ni Manoy. Nga nung watag i-agda. Kaon na ta. Ulti gali silingan no, dili maghatag na. Gali bata ka galo. Alas mo. Kabalos gyud daning manidudong jud. Hugdon ba niya? Handa. Basta tayo, lalo kasi sa Madaldal ka eh. Bahala na siya. minta ko siya ba mga tagbanan kapag maabot ko di na ang tanong ko. Yan ninyo dra. Sa sininyo. Kame. 1 minute later. Balas na ron. ano? Manok yung tubig? Iya, sa tubig na yoy. Makabususan man. Salamat sa kanya.
pa rin sa iyong